Lalim ba mo ano tin? Sana kalma mo sa tasan nila. Sige. Ano siya mo? Dali na bi. Anong? Mahal ka ba? Saling. Panya po na saling. Friend lang Ma. na. Grabe aman eh. Ito yung nag-adobo ng manok. Guys, nakaluto naman manhapon ang tanan. Kadabi sweet. Pwede na ka mag- Alam tinudluan ko nimo. Tasan ni mama. Day. Lanyain mo lang. na. Limon. Ay limon. Ano yung day? Dong. Dali na dong kay pakal ni dong. Ala si Jimbo, wala pa si Jimbo. Ako lang bilhin lang te. Ay, limbo day. Saan pa na sila mamalo sa kakuan. Ayan. Ngot, dali ngot. Ma, ang sabaw na wag sabaw. May mga tasa. Ano si Mabi? Sige na. Awag Ala si Mabi. Kalabog ka tong wait pa ni hapon. Sadara. Mabi. Saan na si Mabi? April balik na. Si Mabi. Wala man Mabi na sa bubog. Sa kyanan. Sama tuloy pa dito sa bawah. Momon daw. Ali Mabi. Si? Ay, nakuwasan. Nasalin mo. Oh, bubula nang din. Guys, mga Ay, pinala. Ay si Bibi. Aman na si Bibi. Hindi na ko po. Hindi ka chika may Hindi na mo ka David. Sige na. Kasi nahubog. Ay, lago po. Kasi nahubog ko. Ikaw. Alam, nahubog ng kakol. Ay. So, Andi na yung kantin. Momon. Oh. Namara si Momo. Momon day. Ala, nas Jimbo. Nakuli kabulakan. Mabi. Kaya mo na. Lang. Hindi na Mabi. Mabi. Hindi tawag mo sa gano'n. Ama ko sa sabaw. Dami katasa. Namara. Ibutan ka dami. Mabit tagay. Si mabit tagay sa unod ki. Sa kutsara ma. Apay kutsara ni Mabi. Daralo to kutsara. Pero mabit niya lang daw sa bukong. Sino mo? Der. Si Jubir. Hindi ba na? Hindi ba na? Bo sige na bo. Jimbo. Paano sa nabata doon? Bo, ni bata ni mo na bo. Di man na bo. Plato po. Entra sa karini dah. Entra sa kara. Jimbo ba? Ana, ay pana doktor wa isa orang. Jimbo. Ay, ganina naman ka. Ya Surya mila ildila daw ng dugay ng balik. Mindot kaya manok mga kitan sa lain loba. Ako plato dito dulong to plato. Basta manok sila. Ako na. Tingnan nga, tabo ko na ito niya. Ay mo anak day. Ha? Ami me. Ami me yot. Na, mimi. Oh, ito. Anit. Nabi yun lang niyo. Tambok yang tiil mo tag sa tamon. Sambok. Ito ang laos ko. Ha, tututino. Undo gaga. Maig tututino. Lami, bigyan manok na hindi ato ba? Tambok kayo naman. Tambok kayo. Papa. No, kana ni matulog. Kol. Ha? Dai. Guys, naapod sa diri sa kusina. Yung Nagkatapos-tapos jud ni. ito siya. Guys, sabaw diya tek. Napadaghan. Wala sulod.
Ya, baboy. Ungaron Dala na ginagawa. baboy sir. Oh, baboy dala. Manguli na sila ng mga rosa go. Di na to ni mo Madam Agnesia dalhon. Muli na sila ni Lelen, guys. Ay, lang, di na mo tulog, tol. Ha? Nga, makaya pa. Kaya kayo. Pagsarong niya. Karga din store. Ito na guna lilin. Ugsi. Pangadlaw na lang. Tarong. Kinahinay ra ni Sor. Tarong pa. Nagbilin maguna siya upuan. Pag hinahinay ra. Nagbilin og kusog. Nagbilin na siya upang drive. Pag hinahinay ra. Ay, una na. Una na. At na na store. Muli na sila, guys. Di na sila papugong. Kay duty pa sila ugma. Karga sa dala na dito mag. Karga sa Ilan na dala? Ay dala na nila. Oh. kauna ra na ay dala din ni. Ah, Birthday pa na ni Lola. sa birthday pa na ni Lola. Ano lagi dala nila ni? Kumagya. Ikarga, mab. Babay. Yan. Kumagya Lola dito. Oh, Pagbimbang mo ka pa mari ko. Pag-abot mo bimbang na. Pag-abot mo magbimbang mo. Pohon. Salamat. Salamat ka. Bye-bye. Bye-bye. Iwan ka nito mo pagbiyahin, Der. Naragan. Oh, yun ni. Tanawa rin good. Ang akong guide, ani, kaya ang gani. Bye-bye, me. Bye-bye. Amping mo, amping. Hindi na sila. Dili ka sa kay Dana. Nga, tuban ng ibang-ibang. Look, aguban ka? Tudlo man siya sakay ko na siya. Aguban ka? Hey, yeah. Bye-bye. Amping. Tanan-tanan jud. Daghan kaayong salamat sa mga wala nag-isip sa ads. Thank you so much. The next day. Guys, ato na sila ni Alan. Sarilo na wala nag-eskwela kay Gilantan. Mimera. Bye-bye. Sila to anak. Sayang kayong bunga sa kong marang daghan rabat pero nangadagdag. Nangadagdag guys, nangadagdag ang bunga. Sa kay kuwang dito. Hunong man to. Dami gabatog manok kay iti. Balhin akong tangkal dito guys kay kuan kaayo dani sa tubangan. Ito yung iso ni Alan. Ito ang naguli. Hi guys, good morning. Ngayon guys, mahalay ta sa itong nilabhan kay wala pa nauga ang nilabhan nga itong panglabhan ni Alan kay kulay init. Wala kayo init guys. So ito ng ipang halay. Kasagara ang nabilin mga karsones kay mga uga naman itong mga t-shirt. Gahapon, nag-init gahapon pero
wala kayo gid nagpakita ang init. Gainit, galukdong nang wala na nga uga. Kasunis sa ni guys mga baga. Hindi na uga kay maong. Akong baboy pa ko na mahog kay naghumol pa ko sa baho guys. Nagkauna mga nato pagkikay ang pamahaw kay panglato mga itong kauban. Ang bahog wa pa nahuwad pero nanay gihumulan ba dito. Naghumol na dito si Alan pero wala pa na ako nabahog. Wala pa na ako nahapag. Kaya panghalay tapag una kay kumpas ang init kay mintas nag-init. Ay tultul na siya pag init, pag adlaw, pagka hapon-hapon na mag-ulan. Gahapon, alas 4 na ilahaw na. So! Makaihaw di ko karon og manok ba? Para bagi din ninyo yung agalon. Kasi hindi mo karon. Kaihaw gid kag manok karon. Mga sipat kay mong manok kamo ah. Mana man kung pamahog sa manok pero mga sipat. Tiglakaw sa kuan daw dito mangitag pagkaon sa kuan. Aghuwat lang bahugan. Gustos mga manok guys nga kada kuan bahog. Nagamay ra tong bahog, mahurot ang bahog di. Impas. Matetet bahog. Para ba ibilin sa inyong agalon nga bahog. Manok ni sa iso ni Alan guys. Ipamutang dire. Ay bahog. Si Doy na nagpalit sa bahog guys. Ay bahog bilin. Mas dali siya kauga yung anion kaysa ihangir. Kaya kung imo ipanghangir, dugay kay kauga. Kaya speakers na ito halay guys. Sus kini manok oh. Kung sa amin gahapon gi labukaan sa kagwa nga manok nga kipak. Ang karap nga manok. Humana man magbahog, piyak-piyak pa man mo. Tawag si Elchil guys, na daw siya sa Siargao. Naabot na siya. Ayun siya diyari gahapon.
isugo selfie sa iyang lolo. Isugo selfie sa iyang lolo sa iyang lolo sa iyang kaipon sa Siargao. Na selfie sa Siargao karon. Kuan sa guys, isa ka semana sa diha. Pag Sabado ay 5 days si Alcil Siargao. Sabado ulit na daw na sila Cebu. So na ilang pasikaso sa iyang lolo, Ricardo. Naglukdong na sad. Narang mga manok dani guys, oh. Wala siya gipang pangkal. Kani wala na yung mama. Kaya dagko na. Kani napay mama dani. Kaya mga hybrid kuno na nga manok guys. Mga tariay. Pang tariay kuno na nga manok. Nang ibalhin ako dyan sa likod kay ay kilid. Kaya dini sa tubangan. Sulod. Kadjut lang ha. Eskwela na ka? Nandiyan mo na si Asim nga uban man. Pilay mo balon. Tikanas balon ah. Sige na, alpas na kay hapit na la city. Anak ko siyang umako ni Alan guys. Parang eskwela na. Layo siya eskwela, kabangasan ra. Munang di sila magkauban ni Mimi. Tiwason ako nagbakos. Basok lang ni guys. Oh. Ako nagbasokan gahapon ya. Wala na ako natiwas kaya nagulan. Atong tiwason guys. Kaya idagay kay pinubo ang sagbot kan kay tungod sa sige ulan. Ito nang basukan ya guys. Nagagas na, te! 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 Nagagas na! Nagagas na! Nagagas na! Ha? Nagagas, Miriam? Ha? Namayagas lagi diri. Awa gani. Ana undang na. Napuna naman ako tab. Napuno lagi ako tab. Lagi. Ha? Basi ni potol dito. Napuno na ganina na kanina nagagas? Oo. Napuno ganing tabla ni gawas. Bida nila ng tubig. Ingkod ta guys, kag taas atong dugo mo og duko-duko ta. Jadi ko kagontag duko na kuan. Ilang atong ingkuran.
Wala rin nagulay niyo papa gabi Sky? Na yung papa daw wala. Kamura natulog dia? Wala ni ulay mong papa? Agoy. Dili yung tamo natulog. Wala rin niyo uban diha gabi mura mama? Dili yung tamo natulog gabi Hindi na uli yung pagumang ko ni Alan guys. Yarang asawa din natutulog daw mga bata. Wala ulit yung pagumang ko. Trabaho. Agunsa man mo? Namahaw na mo, pa. Namahaw na? Unsa nyo sudan? Naglugaw na mo? Lugaw, inyong gipamahaw?
Ihan ni na-invest pang patay sa good guys, pero wala lang ako eh. Ano ba gusto? Baga. Parang ang gamot to. Nang bugas sa kamatay. Samlaw. Wati. Yan mga guys.
wati-wati. Napatol, guys. Na guys. Mana diha guys. Naigamay na bilin on yan nasa sa hapon. Nasa na sa hapon guys. Dani, mana nang dani gahapon oh. Nagbasok yapon ko gahapon naman ako panilhig. Mana din ho. Pa-relax sa ta guys. Salamat sa inyong tanan guys, sa inyong pagsuporta, sa inyong pagsubaybay, daghang kayong salamat. God bless to all. Thank you for watching. Bye. Love you all guys.